Sa lalawigan sa Negros Oriental, patayng lawas sa babae ug lalaki. Nakit-an sa katubhan sa Sibulan, Negros Oriental ang duha. Gituho ang gi-salvage. Ano ang detalye? Gi-torture sa wala papatya ug gilabay ang patayng lawas sa usa ka lalaki ug babay sa katubhan sa sitio Ata-Ata sa Barangay San Antonio sa lungsod sa Sibulan. Dili igo nga gipusasan ug gigapos ug pisi, gibukusan pa og packaging tape ug gisuluban og plastic ang duha ka mga patayng lawas. Naputo sa sama dinong gaban sa nagkalain-laing bahin sa lawas ang duha ka mga biktima. Gahapon, mismong ang mga ginikanan mo'y miila sa patayng lawas nga ila ni Robbie Batalya, 34 anyos, nga taga Hacienda Galiera, Barangay Nanunga, Hinigaran, Negros Oriental. Ug ni Jennifer Garzola, 27 anyos, Minyo, taga Puruktuway, Barangay Canmuros, Binalbagan sa Negros Occidental. Mato ni Police Major Nelson Lamoco, hepe sa Sibulan Police Station, nga way timailhan nga gipatay ang duha sa dapit diin sila nabangalan. Way nabantayan ang kapulisan nga patak-patak sa dugo nga usa sa mga timaan nga ang krimen nahitabo sa dapit. Nagtuo ang kapulisan nga ang duha gipatay sa laing dapit ug igo lang gilabay ang duha ka patayng lawas sa sitio Ata-Ata. Bisa inquiry natin sa mga or interview sa mga populace or community doon sa San Antonio o residente, hindi po sila walang ini sign nga kilala nila itong biktima. Uban ni Clans Gabutin, Lou Anarondina, Balitang Bisdak.